RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Renan. Recorded by X Thunder Gaming. Uy! Uy, Kinsa man ang bisigihan na magtutog ya? nakabantay ka ni Sarah? Guha pa kayo, no? Sara, kan tumboy? Ha? Di mo na tumboy. Tumboy na uy. Klaro ano? Tanawar ako nang yung linihukan. Laki lang naglihok pero babae na. Bala ka. Punta na. Tanawa. Diba, tumboy na. Ha? Ako, tumboy? Oh, ingon na nga ako amigo nga tumboy ko no ka. Tumboy ko taon. Dili, manggod. Sakto gid lagi ko. Bisag ako dili ko mutuo nga tumboy ka. Kagwapa nimo. Asa, sulog-ulugan pagkita ni mo eh. Tinuod lagi. Swertiha ka sa imong mauyab, no? Kung naa, swerte unta. Yan saon na. Wa may nasaag. Ha? Wa kayo uyab? Wa. Og wa pa sa gyud ko makasuway og uyab sukad-masukad. Ganahan ka magkasuway. Ngano man? Manguyab ka na ko? Oh. Abi nimo sa tinuod lang. Nakagusto ko nimo Sarah. Ganahan ko nimo kay wa kay arte. O murag di ko buringan nimo. Ako sa nanguna-unaon rin ha. Sarah! Tana! Gitawag ako sa kong best friend. Bye. Bye. Ang pinagugigura ka mga utana kung babae ba o tumboy? Gipanguyapan gina mo? Oo. Gigrab na lang gid nako ang opportunity. Since nga nag-istorya naman gid mi. Biliban ako ni mo bay, uy. Seryoso ko niya, bay. Pero mas mo believe di ko ni mo kung mapasugot na ni mo Sarah. Bay. Actually, nagkastorya mi sa akong best friend nga nanguyab ka na ako. Unya, sa may desisyon nimo. Gusto ko mo try. Wa man siguro mawa kung suwaya nato, di ba? Kung di mo work, down. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Wa ni sagol binuang ako. Ug unta, ikaw po di rin ako. Dili ko gustong binuangan rin, Nana. Mong dili po na nako buhaton ni mo. So, kita na? Oh, kita na. Guys, congrats! Congratulations! Congrats na to, ga. Congrats na to. Hapit na nga tong anniversary, ga. Manglaag ta na. Hala, di ay no? Sige. Mangutana sa ako ni Jaya, ha? Ha? Ganong mangutan naman ka niya? Kung okay na ba niya? Sabado, manggod na. Maura ni day off nga magkaabot mi. Mao syempre, mag-movie marathon gid mi ana. Nag-uban mo pirmi. Naaragod mo sa usa ka bahay. O lagi, pero mo na magud sabot na mo good. Okay, sige. Ni okay ra si Jaya. Mayo hinoon. Pero ako lang sa giingnan nga, paubanon lang siya nato. Aron di siya layan. Unsa?
recorded by X Thunder Gaming. Unsay ordero nimo? Ikaw ay bahala, uy. Sige na, pagpili lang gud. Ikaw ra ba, di ra ba ka mabusog basta di ka makawin sa pagkaon? Kanilang ako. Sige. Wait magtawag ta waiter. Tuo di ay, ikaw di ay ga, unsay mo? Muli na lang ko Kamulay pangaon. Nak, basing suod lang gid kaayo sila. Suod lagi. Pero magsubra ra masab. Among anniversary. Kami mo yung nag-date pero mura na ko wa mo exist. Dili siya kamao nga mo balanse. Nak, di ba niingon man ka nga una pa kaniyang nauyab? Ay, sabta na lang una. Ma. Ngano ni amang ka? Nawasan na ka? Sorry na. Sorry? Muingon na kag sorry? Imo kong gipakauwawan dito. Sa atubangan pagid mismo ni Jaya. Usa na lay kasulti niya? Ngay nga naon ako nimo? Sorry na. Nasakitan lang gid ko nga mura lang ko guha nimo. Lakaw na. Nga. Unya lang ta mag-istorya kung mawa na ning sapot nako. Grabe naman sad. Anak ra ka mabaw. Suko na kayo sa mo. Oh, bay. Yan. Murag lahi na nga akong duda na ba na? Ha? Nga, unsa man bay? Basta. Doon na ginailaing rason maong ngunanang yung reaksyon. Bay. Pila na gid kaadlaw nga wa gid mo kontak si Sarah nako. Ay. Grabe gid ang kalagot nako. Oh. Lanawag gid siya. Hello ga. Renan, asa ka? Ni akos bay. Mag-istorya ta. Importante kayo. Sige. Asa man? Makigbuwag na ko nimo. Ano man? Tungod lang adto ga. Maburak ito nga hinungdan ga uy. Dili kay kadto ray hinungdan. Unsa man day? Dili na ko ganahan nga padayunon pa ni. Pero ano man? Wa gid ko ma-in love nimo. Sa Kibuwang na di ko nimo, Sarah. Nakarealize lang gid ko nga. Sorry, Renan. Pero dili gid lalaki ang akong gusto. Sa tumboy ka? Oo. Pero indinaya lang ko. Maong ni saway ko pakigrelasyon nimo. Pero sukad nga nakauyab ta. Feeling manggod ako na naisayo ba? Maong undangon na lang ni nato. May lain ka na bang nagustuhan? Oo. Si Jaya. Oh. Maong sorry. Dili na ko gustong ilaron ka. O dili na po ko gustong ilaron ang akong kaugalingon. Unta mapasaylo pa ko nimo. Dili ni mo sa ngayon anak ka. Nagkasabot ako. Pero unta pohon. Kung maabot ang adlaw nga lalaki na gustuhan nimo, ako mo imo pilion. Dili ko kasupot. Tinuod gyud ay ang ilang giingon nga kung mahal nimo ang tao, hatagi siya sa iyang gusto. Bisan og sakit ni alang nimo. Ug nagkasabot ko ni Sarah, mao nga ako siyang gihatagan og kagawasan.
Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni Renan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga dekolohan, basin pohon. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.